Vamos amigo, tara. Ang oras sa mga alas 8:40. Naramuan mong hinakot. Renjik. Hindi na siya matawag din ka, gagmay lang. Hindi sa pwede ibaligya. Tara. Oh, kusgan kay na. Wala pa na namahaw. Samot nagmamahaw na. Nga, tuara ang tag-iya sa kuan. Tag-iya sa mais, nagkuan siya, nagpuna. Kinay wala pud kay ni turo kay na istakag tubig, mo na ihatong gipunaan tong walay turok. Walay turok ay